Huwebes Santo, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi, ug sa Biyernes Santo, madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi, ug sa Biyernes Santo, madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Kagikan sabog kausab Pauli. Unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Gusto ko hangin! Hindi ko may wound! Sabay! Ay! Dali! Dali! Gusto ko kain! Nagko ka ng unos! Ang nalunod tali! Matutudlo! Ang magtutudlo! Ito ba magtutudlo? Ano siya pagkaon? Magtutudlo! Bangon! Malunod na ka to sa kayan!
Unsabay inyong gikalisangan. Magtutudo! Kusog kayong hangin! O dako kayong baod! Malunod na kita! Pagkagamay sa inyong pagsalig. Bagyo. Hangin. Unos. Mukalma kamo. Kalit kami kalma ang panahon! Ninyo na kayo! Kinsa makina siya! Nganong bisan ang panahon! Mubatuo man ka niya! Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Lucas 23, tudling 34. Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang kipuha. Bunala ko ni Mama. Layas ko, Mama. Wala naglablab dong-dong. Pareho ta. Wasay naglablab ni Nanay Maria. Di man ko lablab ako man na. Munog man permi nanay. Kita lang dua lablab nanay ha. Ani ko tapat Nanay Maria. Ani ko tulog duyan ni nanay. Ang RMN Production Center. Mudalit na usab kaninyo niining pinalahi nga sugilanon. Agig pagpahaom ug pagbalaan sa Semana Santa. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Bertodaso. Sugilanon nga naguluhan. Duyan ni Nanay. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit nilang mahal. Nay! Tabang, Nay! Nay, nagkukod ako, Nay! Emek, ngano man ka? Nay, nagkukod ako, Nay! Lagupat yun! Ginoo ko. Emek, nagdrugas ka? Tagay ko kwarta, Nay! Palit kong siya po, Nay! Tagay ko, Nay! Wawa ko'y kwarta, Emek. Nalagi kay kwarta, Nay! Nalagi! Kinidoy! Ito ka mo, Nay! Kwarta mo, Nay! Ayaw tao nagkuha, Adong. Ako nang ipangumpra. Ako ni kumprag butang barato kayrong butang! Ako ni! Emek! Hasta ka imukol pa na ko! Imukol mo na ko! Imukol pa patay! Ayaw, gugto ko! Gusto na! Igo na! Imo kong inahan! Ikas ko! Ikas ko! Diyos ko pa sa iluwag akong anak! Hoy, Dongdong. Ayaw pagpabadlong din, ha? Lakaw ka, Ma. Uban ko. Sir Van! Gasol-hasol ka lang. Pagkauwaw ka lang ako. Ano wow man ka? Guwapo man ko. Butan pa jud. Kabati ni Mugnaong. Mura ka mangganig kiko diya. Abnormal kang dako. But-buot sa kada. Ano mo gilapay ang paboritong baso?
Wala gani kay silbi, kay abnormal ka. Magsapot-sapot pa ka, mamuak ka pa. Kikapoy na kung sabot ni mong abnormal ka. Ay, sakit, mama! Ay, bulal ko! Ay, bulal, sakit, mama! Angay ni mo, abnormal ka, abnormal ka. Kikapoy na kung adjust ni mo. Kikapoy na kung binuhin ni mo. Layas din eh! Layas! Sakit sa akong dapi-dapi. Tingalig napi ang kini sa pagtumba nako. Katong pagtukmod ni Imek. Kaihiyo na ra ba kaayo ko? Uy! Ano bang masama ni Dani? Nakaihi ka? Sus, mama, sa din taon. Uy, dugang-dugang makastrabahoon din eh. Kaihiyo na kaayo ko. Wa manggudayin ko makabaro. Imo untang gipogngan. Kawasan mo buot, oy. Biron. Handali, barog diha. Ikay pang limpyo na diha, ha? Aron dili naman ni mahong angso diha, bay. Limpyohi kita kay mangita kog sapi. Dugang-dugang malakas trabahoon din oy. Ay, tagaisa ni ko kwarta diha para plate og para kaon ako. Kay gutomon na niya ako. Time pa. Mauna lang rabanay akong kwarta. Gikuha ni Imek ang akong pitaka. Naanasad. Mauna. Gipangga man gud nimo imong anak nga adik god. Sus taon uy. 50 pesos? Unsa man ning taon ni uy? Malunusan man tas kagutom ani. Wa para ba gyud magpalabas, Ma'am Kuringda? Ay, paita ba ni kinabuhi ah. May pamatay. Sige na maoy, paninda na dito. Sige ra man sa kagpundo dinis bayo eh. May pag-ato na lang kapuyos imong tindahan. Anong dili na ka maglakaw-lakaw. Maglisod man kakaglakaw. Biron. Gusto si Biron. Anhin na lang kumaistar din sa akong gamayng tindahan. Aron sa dili na ko makahasol nila. Gida ko naman sa ding akong ubang beste. Uy, kinsa man ang bata nga gigunita ni Jose? Pero timang kisi-kisi nga naghilak. Gutom ang kubi. Maong ngayo ko ato tinda babay. Nangawat man kuno ka. Wa man kuno ka mangayo. Ngayo ko oy. Dakalang sila sultida. Uwabot sila. Butangi. Sila na hinoon mo ay way buot. Uwabot. Taka lang sulti. Wa man ngawat dungdunggod. Butan man dungdung. Ana lang dungdung ana lang Ha? Unsay anak ka? Ikaw? Buang? Anak ko, ingon, mabilin. Ingon ang imong mama, buang ka? Lagi, disabot ay. Buang ko, abnormal ko. Ingon ako, mamabilin. Yung gani ko, sige, ibunal. Sakit ayo. Nya, layas ko, mama. Unsa? Gipalayas ka sa imong inahan? Oo, layas ko niya. Suko man siya nako. Buwisit ko no dong-dong. Di ko love mama nako.
Kaluoy ni mong bataa ka. Ay, imo ko gakos. Lablab ko nimo. Lablab ti ka. Yay! Yay! Nana, lablab na ko. Yay! Uy, kinsaday ka. Ikaw, Lola, lagi na ko, no? No! Oo, Lola na ko. Ako si Nanay Maria. Nanay Maria? Mura man, Mama Maria, imo ngano? Ako, Dungdung. Dongdong. Maunay imongan. Oo, Dungdung. Guwapo ko no. Guwapo no. Oy, gwapo kayo ka dong. Nanay, gugutom, Dungdung. Ha? Gutom ka? Ay, kadiyot ha. Di ako'y pandire. Yay! Yay! Napan, Nanay Maria! Bubusog na dungdungan ni Ron! Napan! Uy! Unsa na, Nanay? Hain. Ay, kana. Duyan na. Duyan? Unsa duyan? Duyan na ni Nanay. Anak mo higda si Nanay. Wow! Nice! Nice duyan! Higda, Dungdung Nanay ha? Pwede? Pwede kayo. Lolo, ngano Nanay? Kurog Nanay Maria? Patul Nanay? Pariyan Dungdung? Kurog sad? Patul sad? Unsa hipatol. Ingon man mamabilin. Kurog ko. Mao, patol kuno ko. Dungdong, tagai ko habol. Tugnaw kaayo. Hambin ang habol, nasa akong bag. Bag? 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 Narabago? Nanayo? Abon nanayo? Ambi, Dungdong. Itabon ako. Itabon. Okay. Okay, Nanay. Tabon, Nanay Abol. Tabon. Salamat, Dungdong. Gakus ko, Nanay B. Gakus ko. Aron, hindi na tugnay, Nanay. Gusto ka ilot, Nanay? Ilot, Dungdung Nanay Maria? Dungdong. Ilot Nanay ah. Ilot, Dungdung Nanay. Kamao ka man, lagi nga mo hilot. Oo, ilot man Dungdung mamabilin. Pero suko man mama. Ako man kusog hilot nya bunalan man ko. Di ko niya lablab. Pero ikaw lablab man. Inay lang ilot Dungdung lablab Nanay Maria.
Kanindot sa iyang paghilot. Bisan tuod, ug dili siya perpekto sa pangisip. Pero mabati nimo ang pagmahal sa iyang paghilot ug pag-atiman ako. Pagmahal, ngawa na ako matagamtami sa akong mga anak. Apan sa laing tao nimo, natagamtaman. Ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Dongdong, kinahanglan na kamo pauli sa inyo. Kaya gipangita na kakaroon sa imong mama. Nabalakan na tong imong mama nimo. Na! Dili ko! Dili ko uli, mama, oy! Dili ko! Ani ko, nanay! Ani ko, nanay! Sige, sige na. Ilom na ha. Arira ka ni nanay. Ilom na. Ngayon, sige, naghilak ha. Promise? Promise? Ah? Di ko uli, mama? Ani ko, nanay? Ayaw ko uli, mama? Ani ko, nanay, luoy ko. Hilom na, ha? Hilom na. Di man lablab dungdung, mama. Luloy man dungdung. Parihata, dongdong. Dili sad ko lablab nila. Giabot ta sa atong duha ka kapalaran. Ngawa panggaa sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kita na lang lablab, nanay. Dungdung og nanay. Lablab, di man away nanay si Dongdong. Oh, dili away, dongdong. Ganahan ka. Tog na sa doyan ni nanay. Sige, tulog na sad ko duyan, nanay, nindot yun duyan, nanay, nindot yun. Sige na. Tog na. Kanta na sa nanay. Please. Sige. Unya tog na sad ha. Oo, tulog jud, Dongdong. Love you, nanay. Good night. Good night. Mama Belen. Gusto gina sila, no? Ikaw gini ay. Niyara day ka din, eh? Nadindiin na lang ko pangita ni mo? Wala man. Ma'am, time pa sa akin sa di ay ka. Ako iyang inahan. Dugay kong pinangita ini. Nara na siya din, eh. Anong imong masaning gitingal din, eh?
Wa man nimo gi-report sa barangay. Kay bawa man unta ka nga saag ni siya dinhi. Ma'am, pasensya na kaayo ha. Sigihan ko man ni siya papauli. Pero siya may dili gusto, ma'am. Mutyabaw man og maayo kung akong papaulion. Ay sus, nagpadaka mas ka-abnormala ng bataa. Dali na, Dungdong! Pauli na na! Dali na! Dali na! Dili ko uli! Ma'am! Dili ko, mama! Dali na. Panili ko, Nanay Maria! Di ko uban ni mo! Ayaw pagahi sa uha! Oy, ayaw, ma'am! Maluin taon ka pa ka sa o si Dongdong! Maluin taon ka sa bata! Pagilabot! Ay, pagilabot ko! Huwag ka sabot! Dali na! Dali na! Dali na! Ma'am! Dongdong! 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 Ma'am, hinaya lang yung taon ang bata! Ayaw guruya nas Dongdong! Si nanay batik! Dongdong! Nong, salamat sa pag-uban mo din sa ospital. Nagkaila ka ba sa pamilya ni nanay? Okay. Ako itong paibaw niyang mga anak. Duha am na iyang anak. Si Emek nga adik, ug si Beron nga salbahes kayo. Way mga kaluoy silang inahan. Veron? Ah, O si apelido? Veron Cabral. Veron Cabral? Oh, Nagkaila man ko anak nung. mao ba? Oo, ako man ang amiga. Mao ba? Ay, sus, ma'am. Grabe ang pagdaw-daw na ang buhat. Ilang anak, way mga kaluoy. Dok, kinsa nag-donate og dugo sa akong inahan? Ang imong anak. Belen? Oh, ako. Oh, kumusta ka? Dugay ng panahon nga wa ta makita. Belen, kuan, kini, Nasayod na ko sa tanan. Salbahis gyud ay kang pagkainahan og anak. Dili lang di ay imong anak ang imong giabandonar. Hasta ang imong kaugalingong inahan. Wa kay kasing-kasing, Biron. pasaylo ako, Belen. Wala akong masayod sa akong buhaton at higayuna. Maong imong giaten og pakuha ang bata. O kay wa man makuha, natawo man ang bata. Pagkahuman imo lang gibiyaan sa atong boarding house? Ug wa ka na magpakita pa? Ug ako karon na nag-antos sa pag-atiman niya? Ang bata nga imong giabandonar, mao'y nihatag sa pagmahal ngadto sa imong inahan. O mao'y nakaluwas niya. Siya ba? Oh, siya, Biron. Urgent na kayo nga kinahanglan og dugo ang imong inahan. Kay naa na siya sa tino nga kamatayon. Ug wala ko'y mahimo pa. Nisugal ko gahangyo sa doktor kung pwede ba si Dongdong. Total kadugo man sila. Apo niya si Dongdong. May gani kay misugot ang doktor. Kay pasado man siya sa edad. 18 na siya. Pero giagi gihapon sa proseso. Gitest si Dongdong kung pasado ba gyud siya. Why imposible sa Ginoo. Pagbuot niya nga makapasar si Dongdong, maong naabunuhan og dugo ang imong inahan. Ginoo ko. Pasaylo ako sa akong mga kasaypanan. Pagkadako na kong sa Diyos ko. Pasaylo ako.
Jesus. Thank you. Ayun na akong nanay. Salamat, Diyos ko. Imo pa kong gihatagan og panahon nga ikauban ko ang akong apo. Sa dili pa kumawa ni ining kalibutan na. Ma. Mapasaylo ako sa tanan ako kasipanan og pagkuwang nimo. Dungdung anak. Pasaylo ako sa kusa, di mo dong. Gusto kong bumawi ninyong duha. Pamawi sa imong pagkuhang sa imong anak. Ate man na siya. Mahala og panggaa ang akong apo. Kaysa dili madugay. Mauha na ko niining kalibutan. Pangayo og pasaylo sa Ginoo, Veron. Pero maluwas naman ka. Giluwas kasi mong apo pa. Oh, swerte kayo ko sa akong apo. Apan tiguang nako. Napaglantawan ko nga mubiya na ko ni ining kalibutan. Biron, dada ako nga to sa duyan. At umisa akong apo magduyan-duyan. Oo, ma. Dali. Biyaan sa tamo din sa duyan, ma, ha? Kay magluto sa ko. Dongdong, anak. Tapad lang ni Lola diha, ha? Ayaw biyai si Lola. Di man lulagod. Nanay man siya dongdong. O sige, nanay na. Diha sa mo. Lamia, good duyan, oy. Tapad, nanay, Maria nako. Love you, nanay. Love you. Dongdong, salamat sa pagpangga nga imong gihatag ni nanay. Sa imong pag-atiman. Sa tinuod nga pagmahal. Diyos ko, ayaw pasagdi ang akong apo. Itugihan ko siya nimo. Apo, Dongdong. Nanay. Hag si nanay, be. Tug na si nanay, ha? Ikaw na sa kanta ni nanay. Okay. Kanta dongdong ni nanay. Sakto na, nay, oy. Kakapoy na dongdong. Dongdong, anak. Mama Maria? Bangon na mo diha sa duyan, mga unata. Ma? Mama Maria? Ma? Ma? Mama Biron? Ano ka? Si Mama
Si nanay ni mo, Dongdong. Wa naman maglihok, Dongdong. Ma! Mama Maria! Mahayaw sa! Mahayaw sa! Wa pa ko makamawi ni mo, ma! Wa pa na ko mapakita ni mong namawi ko si mong apo! Ayaw sa, ma! Mahayaw sa, ma! Nay! Mapasalo ako! Nay! Diyos ko! Masalo ako! Nanay! Ay! Nanay! Nanay! Mata! Nanay ba? Nanay! Mata na! Mata na, nanay! Nanay! Ayaw! Papatay, nanay! Ayaw! Dugtong! Nanay! Mata! Nanay! Mata na ba? Nanay! Kadaghanan na to, uhay na ang pagkaamog ko sa mga kasipanan. Example, sa buhi pa ang atong ginikanan o baka ang atong anak, dili na to ipabati kanila ang atong pagmahal o pagpanggap. Pero sa panahon nga mutaliwan sila ni ining kalibutana, anha pa kita makaamgo nga wa nato mapabati kanila ang atong pagmahal. Magbahay dayon kita. Apan uwahin na. Uwa na sila. Busa, angay kada natong palandungon. Atong ipabati ang atong pagmahal samtang anaa pa uban kanato ang atong kinikanan o mga anak. Mapasaylo ako. Anak, Dongdong, masaylo ako din sa kong pagkuwag. Diyos ko, masaylo ako. Nagbasol na ko. Nanay! Nanay! Dongdong? Dongdong, ikaw na sa paghilak, anak. Mingaw, Dongdong, nanay. Lablab, ko nanay. Gagakos lang kunduyan, nanay. Pasaylo ako, anak. Pasaylo si Mama, Dongdong. Naman hibin si nanay.
Kini na lang ako gakus. Duyan, nanay. Love you, Nanay Maria. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Mateo 5, tudling 10, hangtod sa 11. Bulahan ang gilutos, tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay mahisakop sila sa paghari sa Diyos. Ug dinhi mga higala, natapos ang sugilanon. Duyan ni nanay. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertodazo. Og niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni ining maong sugilanon sa papel ni Nanay Maria, Cecil Daniosos Cabrera, Imik, June Caraca Pujanes, Veron, Carol Marie Hikain, Belen, Ingrid Vertodazo, ug sa papel ni Dudong, Ariel Arriba Mancahaw. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Janjan Lara. Spinner, kini si Jeffrey Gabonala. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak, RMN. Puso kong may dusa sa tiksapoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. #1